Marketing. Kap, mangutanang unta ko ba? Oh, o siya na po ng imong pangutana. Namanggod ko'y problema? Oh, An manggod, kay kada gabi sige kog danggo na imbi i-player daw ko. ha? Mao ba? Unya, ako daw ang point guard sa Warriors. O sige, may pagmuadto kag butika aron mo palit og tambal para di nakadamgon anang team nimo nga Warriors. Ayaw lang sa kapoy. Oh, gano man. Kay mag-championship manggod me. Unyang gabi sayang kaayo. Basig dili ni ma pions ba? Ang mga pagkatawag gihatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Soap, Karisma Beauty Soap, Karisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing, mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Yes, sir. Tutok pakatok sa udto. Programang mulingaw, mujaming ug matod sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod kanato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Karisma Beauty Soap, Karisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Hoy, todo kalabo, dito siya tutok pakatok sa udto. Ating alam, masad tangaw na itutok pakatok sa udto. Kadlawon pa man ganito. Anyway, mayong buntag kanato tanan, doyong nabunta sa pagpaminaw kanato karong mga orasa, karong mga takna alas 5:11 na gyud sa sayong kabuntagon, Kabisyo My Love So Sweet. Mayong pagpaminaw kanaton tanan og plus start ta sa paglanog-lanog kung bati ta sa pagpahimsog duyog sa pabati sa ato ang Facebook Live diri sa DJ Mike Kiling nga Facebook page, Calabo Herbal Product Jesser Marketing nga Facebook page, live ta diha Kabisyo My Love So Sweet. Also diri sa ton text line 0917-509-5493. Usbon ko 0917-509-5493. Laing adlaw, Sabado, Pitsa 27 ni bulan sa Mayo tuig 2023. Duyog ta sa pagpaminaw kanato mga kabisyo hinigugma no og pabati tod taninyo. Kumusta ning uban kanato diha karon nga nanukad naugtaman sa ilahang mga buluhaton o gimuon karong mga adlaw hinaot nga nakaplaster pusad tay labi na sa pagpahimsog sa pagpalagsik sa atoang kalawasan batok sa mga balatian. So mahimong magtumar sa atoang produkto diri sa Calabo Herbal Food Supplement. And by the way, kining tulumanong gito ganato sa Jesser Marketing, Calabo Plus Herbal Products or Calabo Plus Herbal Food Supplement nga doon na ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan, batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. No, parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga doon na isang cup nga Calabo Garlic, lemongrass, turmeric, luyan, dilaw. Tawa-tawa og banaba. Makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo ug sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas ginama sa Jesser Marketing. And welcome po sa diya itong sparring partner. Anya po, yung gwapong taro ay lumping, ha? Nga medyo tips-tips pa kay nagka pa kayo.
Mao niyang mga pitog sir karon para matatagalay ba niya week na tuod karon mga oras ha. Gamit ta sa tuang Calabo Plus Herbal Coffee Original o Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca. Sharon kunita di pa katuod matani ha. Labo niya ginit-init pagkikaistanan. Mao niya kung tumaron karon ha. Sabay tanin niyo. Kung aji kang mga pilihan yung kape nga healthy, bisan diabetic, pwede kaayo. Kaya ang papatamis ni adunay stevia extract, rich in antioxidant, rich in fiber, so ang pagbawas sure nga jelly, adlaw-adlaw, dili-dili. Ha? Calabo Plus Gold, herbal coffee lamang sinta with makabusog. Ha? Makapa-boost energy, makapaabtik pag yun sa pinutay ni pare. Oh, di ba? Makapanguhit kagahati. Kanya ba sa GSR Marketing? Available sa Fast Pharmacy, Alturas Mall, Genetics Pharmacy, o sa talabutika sa inyong lugar. Oh, ha? Oh, karon. Good. O sa pailahin tira dyan may kiling. Resulta sa munata kadali lulubaba sa tuang lotong minggawas kagahapon sa 3-digit or swertres loto aniya sa alas 2, 4, 7, 6 sa alas 5 sa hapon, 5, 6, 4 sa alas 9 kagabi, 6, 8, 8 6, 8, 8 2-digit result nato sa alas 2, 26, 17. 26-17 sa alas 5 sa hapon, 4-22 sa alas 9 kagabi, 3 ug 28. 3 ug 28. 4-digit result nato kagabi pudusab 2, 8, 6, 0. Balikon ko 286060. Kabisyo my loves. Hala sige. Mao na siyang resulta sa tuang loto karon dirita sa Ultra Lotto 658 and 645. Lotto result minggawas sa 658 Lotto combination 35 8 10 11 36 and 28. 35 8, 10, 11, 36, o 28. No? Ano siya ang kombinasyon sa ato ang 658 Ultra Lotto nga dunay premyo nga 165 million kapin. 645 Lotto combination na nasa 26 million ang premyo. Ang combination 41, 10, 30, 32, 5, and 15. Osbon ko ha. 4 Gs 30, 32, 5 o 15. Mo na siya ang resulta sa tuang loto kagahapon. Congratulations gyapon kay tungod way nakadaog. Ita lagi gipahamutan ni. Unta. Okay, pinakurat nga balita karato karon mga kabisyo my loves, no? Oo, suspect sa panghimas napatay. Uy, ano niyang himas pampusyad without consent? Bot lang kahagitawon nini ang say rason. Ano nang himas og kini siya matud pa na patay. Patay ang suspect sa kasong pagpanghimas og babae human misukol sa kapulisan sa Digo City Police Station pasado alas 6 sa gabi. Mayo 24, 2023. Sa report sa Digo City Police, gilan ang napatay nga suspetsado nga mao si Jovanil Caballero, 27 anyos, taga Barangay Dulangan, Digo City. Okay, misukol de luluwaba. Nang ilog po sila nyo. Oy, prepariha lagi na sila mga kuan, mga kahimtang lagi itong mga miyagi po. Nasayran nga samtang suspect gipailawom sa booking procedure sa kasong acts of lasciviousness in relation to Republic Act 7610, alagasyong kalit kining nangilog og posil sa duty custodial officer nga si Police Corporal Hero Joseph Hakulina. Naginilugay pa sa pusil ang suspect ug ang pulis hinungdan nga nakabutok kini ug nakuha ang atensyon sa kauban nga pulis. Si Police Station Sergeant Sheila May Kunuman, ang Women and Children Protection Desk Investigator. Umika na naa sa peligro ang sitwasyon sa kauban nga pulis, gilayong gini-neutralisa or gineutralize ang suspect hinungdan nga nahagba kini. Dali rasab nga gidala ang suspect sa Davao del Sur Provincial Hospital apan nakamsan kini sa kinabuhi. Sayran nga duna nay daghang mga reklamo batok suspect ug ingong pagpanghimas sa pipila ka mga babaeng minor ang naasod.
sud sa balay ampunan nga nahimutang sa barangay Dulang o Dulangan, Digos City. Notorious naman po dahil Lulubaba, no? Dagan naman po dahil kaso dahil ito ni siya. So, basta na ay kuan, aligasyon, o na ay witness, sige, padayon sa kuan, basta mga daotan sa katilingban. Okay na lang. Aniya, Lulubaba, dugang pa, diya sa dakbayan sa Sugbo. Haponing uban Lulubaba, oh. Gikulata sa upat ka mga pratman kay nitutok. Alay na di mo tutok karon sa unya mo tutok sa unya kay nay pagnanasa karon kay delikado na di kayo. Upat ka mga sakop sa usa ka fraternity giriso human giakusahang ng ulata kay usa kanila nasukong gitutukan niadtong Huwebes sa alauna 15 sa hapon, Mayo 25 sa barangay Kambuhawe, lungsod sa Balamban, Sugbo. Ang biktima nga gilang Agripino Seblos Mongosera, 18 litaw nga taga sitio Kalagitan, barangay Buanoy, lungsod sa Balamban, nalanding sa Tambalanan human ang nakaangkon og grabing bunog sa nagkadaiyang bahin sa lawas. Ang mga suspek gilang sila Kyle Jake Basbas Abadinas, 22, taga sitio Lumboy, Balamban, og mga silingan nga sila Brandon J. Saga Pacquiao. Uy, Pacquiao pagiday, oh. So kini mangumo ni mga Pacquiao. 21, Bernie Salejo Jr., 22, ni surrender sa Biyernes sa Udto, Mayo 26, ay kaupat na suspect na si Kenneth Basbas Abadinas. Ang upat pulos mga sakop sa Tau Gamma Phi Fraternity. Si Police Lieutenant Colonel Glenn Hive, hepe sa Balamban Police Station, nga nahinabi sa nagkanayon nga si Mangosera gitabangan sa pagkulata sa mga suspect sulod sa Kambuhawe Spring. Matod niya nga naligo sa swimming pool uban sa iyang mga higala. Ang usa sa mga suspect nga si Kenneth naligo usab uban sa mga barkada. Ingon nakainom ang grupo sa mga suspect sa wa pa nahitabo. Nasuko si Kenneth kay gitutukan daw siya sa biktima. Wala makauyon ang sa sigig pagtan-aw iyang gisumbag dugang ni Hepe. Ang mga kauban ni Kenneth nga nakita giingong ning tabang sab sa pagpangulata sa biktima. Grabing bunog nangkon ni Mangosera tungod kay gibunalan sa mga suspect og palo-palo ang naong. Inoon positibo na ilan ang mga biktima og ang mga saksi. Ang mga suspect hinungdan nga tulo na sikop sa follow-up operation. Si Kenneth nitahan sa Balamban Police Station kauban ng inahan. Kasong serious physical injury ang ipasaka batok sa mga suspect nga natanggong sa Balamban Police Station samtang si Mangosera gikatahong nakagawas na sa Tambalanan. Amo kabalo ang nagtutok sa inyo na pagnanasa. Di lagi tuod magkuan assuming ba na? Anyway, Lulubaba, padayon to. Kaniya nata magsugod na sa to ang Hoy Gotodo Kalabo drama special nato. Basta itong mga uban ka nato diya, magtumar na mo og Angelic C vitamins ha, dahil para sugdan yung adlaw. Protektado, himsog ang inyong panglawas, gana mukaon. Nindot ka pagkatulog, inom sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate na vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins nga doon ay herbal content puno sa mga minerales ug modepensa sa imong kalawasan, batok sa mga virus o bacteria. Jesser Angelic C with sodium ascorbate na siya, mga kabisyo, my love so sweet. So gamit na mo niya nagtumar na, no? Diri sa to ang produkto sa Calabo Plus Herbal Food Supplement, ang Angelic C with vitamin C. Alright, daghang salamat. Padayon ta. O ganiya ta manukad sa to ang programa ang Hoy Gotodo Calabo Drama Special. Ladapa. Tawagan na lang ko sa pangalang Juliet. Taga Bohol. 33 anyos. Kini akong suliran karon, manggulas ug lula dapag. Mahitungod gini sa akong bana. Tungod di akong bana manggulas kay usa ka sundalo. Pero take note mo ha.
Akong bana dili dagag asawa. Nakasiguro ko ana, ako ra. Itungod ang akong bana stick to one. Parang stick ng kape. Ang akong bana o sa kabuotan o sa kaloyal. Pabinanggaon sa mua sa iyang pamilya. Apa nagsugod ang akong problema mangkulas. Natunggikan na siya sa ilang operasyon ngadto sa Mindanao. Og din nagsugod ang tanan. China eyes, you looked at me. I knew that days long ago. Without you by my side, I see your face. I melt inside the thoughts of you. I'm clear and I can no longer hide my love for China eyes. So come with me, my China eyes. Let's share our joys in paradise. You're the one that I will love till the end of my life. Karon adlaw mo uli ni si Roma. Ang akong bana. Naginaminam ni ko nga kini makauban ako kung bana kay hapit magduhon pud ka kon magduha ka tuig man pud siya nga wala ni uli diri sa mua. Giminga na dyan ko pag-ayos akong bana. Magluto siguro ko kining iyang paborito nga pagkaon. Mama! Ay, na? Nagbata na manggod ka? Mama, wala pa si Papa. Karon na. Basi karon. Ingon mo to yung papa nga. Padulong na daw siya. Pauli na siya. Nagsakay na siya kuan. Mingaw na ko, Papa. Kabalo ko anak. Maski ako gimingaw po ko niya. Excited na ba ka? Pinakuha po kawa-kuha pag nana si Papa. Oo. Uy. Nasaan mo ta? Oo, kawan ta ka. Pero, Siningaw na ko ni Papa. anak, maano da ka na imong ginaiskuan ba? Kung pinaprolong na imong ginaistorya ba? Alangan man Ay, saan Mama, taong be. ka, uy? Alangan man Mama, be. Nga. Ha? Alangan kay mainggit man ko sa akong silingan. Nga si Pia. Yan naman. Kay iyang papa kay naman perminti iyang papa nga si Anthony katong putot. Anak, lahi-lahi man gud ang trabaho sa usa ka kuan sa inyong sa iyang Anong papa. tugay man gud mo ulit si papa ingon ana yun na mga sundalo Oo, na. mag-assign man gud na sila anak. O dili pud ta pwede maguban-uban niya kay usa na lang inyong pagtuon. Alam mag transfer mo, di ba? Doy pug kaayo mo. Ay, kabala ka, Miss na ako anak. si Papa, Oo, Mama. gani, maski ako. Gimingar po kaayo ko. Sige lang, kay maabot na turon. Tawagan ko mama pag nana si papa mama. Sige na, pagdula sa dito ka. Ato sa ako pa ma. I love sige you na. papa. Bukaw ako Ready na ko, anak. Gimingar na taon sa iyang amahan. Maghiga na siguro ko kay padulong na to yung papa. Sine, wala tayo laing lingaw. Kandila, luya
Diyos sa habol katawang binairan ug tisong kinawat sa gubaong pitakang lola. Anino sa mga artistang papel, gihingan lang tag si Pedro Sabel, silang bida niya tong istorya sa mga way katumanan. Asa naman si Roma? Ay nga, gabi naman, wa pa man ni uli. Nga siya padulong na daw siya. Saan magtuhan na to eh? Nabalaka naman taong kwes. Ay. Darling! Darling! Ano karoon naman taong kanapot? Kanira ko nagpaabot sa imo ha. Hay! Tanawa ni Bugno lang ni akong giluto nga sudan o. Naman ko yung nagtapok ng mga baka. Yun sa manimo, gi imong gipadaplin? Wala, giharangan ko nila. Di ko kaagi. Nag-ana pa sila, nag-rally daw sila. Unsa ka oy? Aning-aning mo to mga bakaha to. Pero sige lang, at least kay na nakakaroon. Unya, gigutom na ka? Gutom na, Gibingom Jud. ko ko sa imo eh. Ako po, gimingaw na dyan ko. Gimingaw na ko nimo. Ay, di na dyan ko makikuyog akong kauban ako sa trabaho. Akong Kinsa kauban man? ako sundalo. Isa man. Si Dudong. Ha? Katos Dudong ba? Ano na si Dudong? Ha, naigo magod yung kwan. Naluoy dyan ko siya ba, si Ano Dudong. man, naunang sa si Dudong? Magong operasyon na mo dito Oh, sa Mindanao. Cotabato. Oh. Natapsingan ang iyang itlog. Ang iyang itlog na tapsingan? Unya na, unsang iyang itlog? Naigo og bala. Sa natanggal ang iyang itlog. Wala, nagdikit iyang itlog. Amo na ron. Amo na iya. So, okay na si Dudong. Unsa man? Abot kaya nagchismis ana si Ma'am Juby man nag-ingon. Maudi ay. Unya si Nicolene Windel. Aluin ni Dudong. Unya ikaw. May gani wala na natapsingan ng imong itlog. Ay, Ang punuan, wala? Okay ra? safe ra, safe ra. Ay, salamat. Safe ra. Napakoy kapakyutan. Unsa man, giminga? Unsa man? Kalabo nga kape, be. Dikipim na ko. Oo, kay dati mao na gini, lang. Nahutdan ko dito sa, dito sa mong operasyon. May gani kay nakatimpla ko daan, oh. Be. Dara naman na, oh. Dali na nagkuan, inom kay mga una ta. Ay, kalabi na lang ginining kalabo nga kape. Darling, kanang ka, sakit kaayo ang akong tunggan. Ano man yung dalunggan? Ha? Patanaw ko, be. Murabag ka nang, Unsa man yung dalunggan ni mo? murag na yung nagabagting perminti sa kong tunggan. Nagabagting? Siguro ka nang kuana, darling, kining sa mga bomba, ana, ba kining pagpinusilay ninyo, maoro siguro ang resulta, darling? Pero mawala raman na, darling, no? Okay naman ka yung dalunggan. Makadungog man ka. Makadungog pa man ko, darling, pero mabagting ang akong dalunggan. Mo bagting? Nabalo ba ka sa tingog sa bagting? Ano sa tingog, darling? Ting, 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 ting. Nadyo kining kuan? Ting, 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 ana. Mura ka tong TikTok? Ha? Oo. Oo, kakaroon. Niya. Darling, Ay, sige, hayin na, nauna, darling. sakit Ay. ang akong sakit kayo. Ay, darling, ha? Nakoy tambal diri, darling. Oo, nyara, darling. Ha? Ano sa mga ka? May dalas ako, darling, ang sakit yung kikong Oo, sige. Kat na manggi ka na. Kanang pan manggod. Karang sakira na dito sa Mindanao. Grabe kayo dito. Sige, darling. Sige, darling. Nakay pagkaon niya, i-adnam kayo para... Sige, pahulay lang usaon. Yan na lang pagkaon, ha? Sige na. Oo, sige. Igday na sa dito sa kwarto. Sige, darling. Kalooy ning sundalo, walay asawa. Wala na'y mo kabyon sayang abaga.
kung may pamilya mula hos o pangutana ay mamahain si Papa. Si Papa ato sa panggubatan. Niadtong tungora, gikan siya iyang pag-uli. Dito siya mong balay. Pagkabuntag niya na manggulas og lulan na pag. Natingala naman lang ko kay murag na usab naman ang akong bana. Og dinhi. Darling, mata na. Darling, dali na mga pinata. Pamaho na ta. Darling, ano ba? Mata na. Ha? Muta? Namo gini muta kay bago makumata. Muta? Oo, nakaimuta pero mata na. Kining, bangon na ba? Bangon na kay mga na ta. Sige na, dali na. Pangilang mo sa dito. Sige na matag tinapa, oy! Ha? Kanabuntag, kanadlaw, sige na tinapa. Dili na pa atong sudan. Alaman ka, Gulay tinapa. atong sudan, dili oy. Mata na ba kay mga una ta? Sige na. Tara na mga pinata, sige na bangon na. Gihurot sa bata ang tinapa. Ikaw may nagingod gihurot sa bata. Nausa ka oy, naunsa man imong nausa ka? Pataka na mo istorya di darling Ay! oy. Karon baka na saan? Kasi, ano man ka baka, no? Baka, anak ka, baka. Darling, gi-joke ko nimo. Oy, ikaw ha? Kana, lami na kasukan Joke-joke baka. mo. Kunya, batabi yun mo, kok. O, tama, palitig. Pwede ito surprise dito, kay Darling, hiko po kong kalabong with macaron. Ha? unsa man na siya oy? Usay, Ano ba libat siya sa, istorya? ako libat. Sulti ba ka libat ko? Darling, oy, pataka naman ka oy. Sige na, tara na. Maglaban ako ulo nimo. Usay ni tulo. Kapag ko ng sina kong gipalit niya, may tulo ni noon. Ay pinuang, kisa nagpalit niya na. Put nimo darling. Oy, Ano sa man ka? Ha? no, ikaw ang naunsa ka. Kisay mo saka nga, wala man tayo second floor para mo yung kamusaka. Matakara kang istorya ba? Sabihin mo- Usa man yun? Lamig kay katamparoson. Naunsa day ka? Naunsa ka? Gi-joke ba ko nimo? Ah, Ha? luguson ko ni mo. Lami ko luguson. Oh, lugusa. Toso nga di ka kabalubulugos. Ako luguson di ka. Ha? Darling. Stop this nonsense, darling. Usa? Stop this nonsense. Usay. Ha? Usay. Darling, oh, wala ka katubag sa akong English. Kaya pang lahat ito nga pang universe. Wag ko Oh. kasabot dito. Ay ko katawa eh. Ha? Ano katawa ka sa kuha? Nothing. Kaila ko si Berteng. Teka ano? Namin relasyon ni Berteng. Wala mo kailan ng birthday, darling. Oy, Ano ninyo? Ayoko, tika-tika. darling. Naunsa naman. May ba, pag umano ito pamahaw, Ha? ipa-check up na to na yung dalunggan ha. Kaya kasi, mo na hinungdan nga nung nayunan na ka. Tika, anong pama... Darling, Paguman, pagkanon ko ni magbahaw. May pa-check up ko ni sa doktor. Human ko pagkanon bahaw. Niyapag na ba siguro kabayan na ka? ala koy, kung di ka makaon, ayaw. Bahala kang mapas mo kanina. Ha? Bahala ka din ha. Usay basa. Wala, kisa may kabasa. Pataka na makagyoyoy. Bungol yung kambayan ka, bungol ka. Ikaw bungol ka. Kadako sa imong bibingka, inday di ka ba maalkansi? Ang buak hilabihang bukara, nagtisngi nagngisi. Gibutangan pa kayon og pasas sa tunga sa iyang liki. Bisag tagbay tidaghan yun ang moapas, kay talag sa unang iyang kalami.
Naon siya naman mo gabi, Juliet? Ayos naman yung saba ang gabi eh. Ako rin tayo naulaw sa inyo ha. Nagtinubagay mo. Naon siya na... Wala nagkadimaw ang inyong tinubagay. Naon siya to? Da. Si Roma magud. Maoy nga. Natingala ko. May istorya ta. Murag lahiuna na niya pagtubag. Murag pag wadin hiyang iyang itubag. Uy na. Duda ko ma. Ato na yang reklamo katong pag-abot niya din hi. Gasakit daw yung kuan. Yung dalunggan ba? Oh. Nganong maday na yung dalunggan? Oh, kato na siguro hinungdan. Ngato sa yung operasyon dito sa kuan? Sa Cotabato? Adili dyan na malikayan, Juliet. Kay, kapag mga sundalo na imong bana. Malagi ma. Kabalo ko. Mao ganing ipa-check up na ko na. Kay, kulbaan naman ko ana. Style karon mao eh kay. More, init kay perminti ang ulo. Unya. Hindi may makasinabot. Mga mag-istorya ko. Murag, dili na ko siya masabtan ma. Ako man ako na siya mao eh. Mao na. Ug magani siya bundag ha. Dali-dali na siya pa-check up. Kay pasig maunsa na limbana. Basig. Now, di na nakabalo. Doktor na lagi magkabalo. Pa-check up na ma. O ma. Huwag mabasa buntag. Pa-check up na ko kung bahan na ma. Ikaw ay nagdaramdam, puso ay nagdurugo. Hindi mo yata alam kung saan ka patungo. Ikaw ay naliligaw, isip ay nalilito. Ayaw mo nang gumalaw, hindi ka sigurado. Ikaw ay napupuwi, minsan nabubulagan. Mata ay nakapiring, daan ay kadiliman. Ikaw ay nadadapa, napipilayan din. Di makapagsalita, anong ibig sabihin? Asa man tos Juliet, pre Juliet! Juliet! Oh, kaya Juliet. Doon sa among lagaw. Ay, meron si nanay din. Nay! Roma! Asa ba nang si Oy! Juliet, nay? Si Juliet ni naman dito nagpalit man to siya kalabong nga kape kay pero aron nahutan naman daw mo kalabong nga with maka din ha. Mupalit siya dito sa butika. Nagpalit siya kalabo nga kape. Si Oo. Juliet. Oh, nagpalit siya dito. Ah, sige, sige. Unya, kumusta naman daw na imong kuan? Magpa-check up man daw mo karon, ha? Ha? Eh, dili naman daw kakadungog. Kisay Wala nung katon? naman daw kakuan. Dili naman daw kakadungog. Ha? Mao bitaw tong sige daw mo gawas imong asawa gabi eh? Ha? Kasi nabungog, nay. Ikaw ba nabungol daw ka kay dili na daw kakadungog? Ah, grabe po na, Oh, nay. mao Oy, bitaw ipa-check ako? up ka ni Juliet. kamay ra ba kong kaon, nay? Ano inon matagdakog tungol? Ano siya? Tama gyud ang gisulti ni Juliet nga Sabi ko bungol-bungol kanay. na gyud ni iyang bana. Nay, bisag Kung patulan bisag ako ako kong ni kaon, nay. Dili ko na kong tungol. Kung patulan ako ni gisag istorya, mayapag siguro ko ano sige tinubag. Ano day, nay? Pa-check up ka, Roma, ha? Pa-check up ka na mo niya. Kaya para ron matambalan na imong dalunggan. Ha? Para makuha na ma-examine na yung sinahitabo na mo ba? Oh, basig Ah! na igo nagkuhan ba? Okay ha, magpa-check up ka niya ha? Ah. Unsay. Pa-check up, magpa-check up. Dool ko siya ang dalunggan, be. O, sa- Magpa-check up ka niya ha? Magpa-check up ka, Roma, ha? Sa- Okay, dari dool din ako niya. Wa ko ilang asawa, nay. What? Lahi yun din tinubagan na ng tawanan eh. Ha? Wa ko asawa. Bungulan yun nila. Ay na yun ni pagkalibel sa pagkabungulan Nay, eh. bisan kuan ay, sultihan na ka nay. Dako kong kaon, pero nagkamay kong tungol. Kato kailan ako si Anthony Romomier. Kato, putot to, pero dako kay tong tungol. Uy,
Katungtihan niya, puro natutungol. Lain mo na yung dinubagan, oy. Tama yun ni si Juliet. Pachikap Oh, sorry, pare. Kaka mo na yun, ma'am. Patakara mong istorya. Ah, bahala Murag ka ka na diya, naman oy. laman na yung istorya sa kuha, oy. No, sige na nga. Nay, Salud nay. na dito. Duha na mo ni Juliet, mga bungol mo sa mong kaliwat, nay. Ay, Mga bungol mo, mabungol mo. Bukod ni tawanan ni. Kamu na yun na bungol, ano? Tagadlaw na ko siya painumon. O ginamintin din ako painom sa iya. Ang kalabo nga. Ang kalabo mangustin. O giparisan na ko kalabo nga herbal capsule with garlic. Kaya para aro ninyang makuan ba? Kanang pangmintin niya para kabalon sa day makuan ni Roma. O yun naman. Nauli-ulian siya panagsa pero muli ko yun ang iyang istorya. Og ni atong tungora, maulian si Roma. Pero, naanambang ko'y usa na po'y nabantayan siya o dini. Darling, darling, Ano yara kay? Tugon pa kaayo ko. darling. Man, Mato tag Indonesia, darling. sa? Ato tag Indonesia. Sa ka Indonesia? Ato tag Ayaw ito. pa ka din na? Sundoon. Ha? Musundo na to. Sundoon daw ako Sa may sundoon? Sundoon na ako ni Eh? MacArthur. Darling. Itago ko, Sa ka, darling. oy? Itago ko, darling. Itago Oy, ko. naon sa ka ruma, oy? Mahadlo ko. Naon sa ka ba? Sundoon ko. Ay, lain na mo han. Dili na na mao. Moabot na si, Walaw ka oy na imong ginapakita sa kuha. moabot na si Batman. Dili na nabungol na imong sakit nimo. Lahi na na. Darling. Usa pa yung problema nimo? Itago ko, darling. Itago ko. Darling, usa pa dyan nahitabo nimo dito sa Cotabato, darling. Darling. Darling, uy. Nakita na ko. Relax lang ba? Relax lang. Nakulban ako nimo, ha? Teka kayo magtuwad-tuwad dito, darling. Magtuwad-tuwad. Asa? Asa magtuwad-tuwad? Dito ka na mga kalaban na mo, darling. Sundoon ko nila, darling. Gusto na may mga grupo nga tuwad-tuwad group. Tuwad-tuwad. Grupo. Gusto nila papilon daw ko nila sa tuwad-tuwad group. Gusto nila magtuwad-tuwad daw ko daw. Unsa? Darling, itago ko, darling. Itago ko, darling. Darling. Relax lang, Kauban sila darling. MacArthur. Relax lang. Si General MacArthur bumalik. Darling. Darling, Darling. Unsa naman tawag niyo kung ba na, uy? darling. Tabagin ko, darling. Muabot to. Si General MacArthur, darling. Muabot to siya. Pasig. Darling. Itago ko, darling. Itago ko, darling. Unsa naman tawag niyo kung ba na, uy? Itago ko, darling. Itago ko, darling. Muabot sila MacArthur. Up in the way. Unsa naman niyo kung ba? Bakit ba sa piling ko'y lumisan ka? Ano ang nagawa at iiwanan mo na? Di ko makita ang sagot kung bakit gagawin mo sa akin. Umibig ka at halos ibigay ang lahat, ngunit para sa'yo ito ay di pa sapat. Ang puso't isip ko na may bigyan ng
Nabala ka na kayo ko pag-ayo sa akong bana nga si Roma. Wala ko kabalo sa akong buhaton kung unsay bation? Naluoy og nabala ka kayo ko. Ay tungod dili sa ingon ani sa una. Mangkulas og lula dapag. Unsa may akong buhaton? Mapipigilan pa ba ang puso mo? Tuluyan siya'y ibigin mo. Ako'y paano? Ay usay manggod. Malibog na ko saya kayo. Maski unsa may ipahiyang ipang istorya. E usay mo istorya mo ingon siyang siya daw si Batman. Pagkaugma siya na po daw si Spider-Man. Nalibog na ko paggayo kung kinsa mangyod na iyang idol. Paminaw manggod na ko, manggulas, kay murag nalisuan siya ngadto dito sa gera. Dito nagsugod siguro na iyang problema karon. Palihog tambagi ko ninyo kung ansa kong buhaton. Dinhi nilang taman, Juliet. Inyong nadungog ang kaagi ni Julie Cabisio, My Love So Sweet. Hala sige og duyog ta padayon sa ato ang pagpaminaw sa padayon sa paglanog-lanog sa gihapon diri sa ato ang programa sa ato ang programang Hoy Gotodo Kalabo Drama Special. Ug tuod mga kabisyo hinigugma no. Di na to kalimtan tama gitong gingon ni Julie nga magtumar og Kalabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement. Ang Kalabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement kang ginama sa Jesser Marketing, sangkap mangod siya sa mga nagunang herbal sama sa Kalabo Leaves, Panyawan, Malunggay, Sambong ug Mangosteen. Daghanan na papatuod nga sila naprotektahan og nalibyuhan sa numero 1 food supplement sa market. Ang Kalabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement uban sa Kalabo Plus Herbal Liniment Oil ang pinakamaayo ora mismo ginama sa Jesser Marketing. Alang sa dugang impormasyon tawag sa numero 09309736009. Alright, so padayon ta sa ato ang panaguban, duyog yapon sa pagpaminaw. Diri karon sa ato ang programa lulubaba unsa may matambag nimo diha sa kaagi ni Julie. Ang ako matambag ang kaagi taon gyud nalisuan gyud taon niya imo ang bana nimo. Ay nakakaon siguro na og bakukang dito sa Cotabato. Kaya tapos ang bakukang yung pundo siyang ulo. O inyong dan nga dagan na kay siyang maununaan ug bisag unsa lang madunggan dala po na siya sa mga tawagan niya kining experience niya kay biag lalim taon po diyang mo mahimong sundalo nga makasinati og gira no. Pinusilay, binumbahay, makadaot na sa imo ang psychological, mental nga aspeto sa imo ang pagkatao. So dapat siguro pangutan nimo kung gidebriefing ba siya. Huban sa iyahan trabaho dito sa Cotabato. Kung nag-debriefing siya dito, gitagaan siya og tumang atensyon. Kaya ang uban niya gyud nangabuyong gitaon gyud, nangabuang gyud sila no. Kay murag paminyaw nila naagyapon sila sa gira. Naagyapon sila sa sitwasyon nga murag naagyapon sila kalaban ba. Di ba? So mahimo nga paliguno lang nimo iyang immune system kay basin po siguro napasmo-pasmomahan na sila dito kay nakaluoy magud po dani mga sundalo mangud sad. Minos kay kaon dito puros dilata, tinapa. Nyod na. Bahaw, di ba? Pinaspasan naman good tuod ng ilang kuan niya, magluto pa sila din sa kaon, lanlan na silang sudaan, tinapa. Abirag dilata. Iyaw mo na. Di ka mabuyo nga niya, sige kag tinapa. So, dagan mga aspekto nga pwedeng kuhagin yung dyan sa tuod, no?
Mahimong pa-check up na lang gid nimo sa psychologist and administration staff and faculty. Nade lulubaba. Bitaw psychologist na, dito lang psychologist para matanaw ang iyahang psychological capacity of human being. Iso di mabungol no, pero kung mabuang gid pud noon siya, kanya mo delikado kay tanan. Kung ako mabungol taon tuod ta, sa tunod lang no, nanapog ko yung mambatian nga murag bagting-bagting sa kuang dalunggan may kiling. Dala man istong trabaho manggod nga. Motikdan nyo kung makita ko nyo sa akong Facebook live. Isa rin ang kadulunggan akong ginabutangan o headphone. Ha? Ano man na si Lulubaba? Ambot ka kinalagi mo bagting-bagting po sa akong dalunggan po siya. Lain na ba kayong bagting nga po siya? Palang siya naman po noon tuod kayo. Sa may tingog sa bagting. Ting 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 day po dong bagting. Dawa day no. Lagi? Sige, siguro na akong tanong-tanaw ng ting-ting-ting-ting mo ng ting-ting-ting-ting po dyan ko ang madungog sa kundulungan. Ay, nako. So, ano na lang din siguro, may mong buhaton niya, pa-check up siya, o niya magpaligo siyang immune system, tumasa sa produktos kalabo, o niya tapos, ayaw kawala o baga siya, kay butan man kanya yung mga banyan mo, o kay karon nga mas kailangan kaniya, no? O, diagin masukod kung unsa ka klase nga pagkasawa, kumuunong ba kaniya, o, dadalo na ako ng mental hospital ni, kay buwag naman niya. Pero okay naman po sa gihapon ko dadon yung mental hospital. Aron siya matagaan og tumang atensyon, matambalan siya, di ba? Pero kung madala pag maayo pa diya yung balay, diyan na lang sa muna. O niya, para way siya mo, kibutan mo siya sa kwarto. Di ay dapat pagawas-gawas din mo may kilig. Oo, pagawas-gawas kung urag iro ba? Gawas-gawas nimo kay base niya diha magkatag sudsbay. Aron sad makinabi pud siyang makita pud siyang mga tao sa palibot niya nga makita niya ang hapsay na iyang kahimtang o ma-feel niya ang normal nga kinabuhi. Dili kay murag ma-isolate siya lulubaba kumbaga sa ingana kung mapriso siya nga mura siya nara siya sa kwarto. Kanya enjoy siguro niya iyang kagalingon siguro. Better siguro kuan mo siya kanang hatagan nimo siya og cellphone niya magkuan siya ML. Kalingaw iyang mind. Gani po siguro po dote kabalo no. O di ba ka sige na mo kaon og buffet. Ano lang siguro yung imoon kaon og buffet crabs talabs. Anyway, wadayon ta og tuod man alas 5:56 na gyud sa yung kabuntagon. Aside natong Kalabo plus herbal or Kalabo capsule with mangosteen. Ubanan po nato na siya sa pagtumar kabisyo my loves no og Kalabo plus herbal capsule with garlic. Nindot na siya kung ipares nimo epektibo kayong inumon 3 times a day. No, iparis lamang kini Kalabo herbal capsule with garlic o Kalabo capsule with mangosteen ug wala kay angay kabalaka kay purong herbal kini dili makadaot aprobado sa FDA ug halal certified. Nibawaan nga Kalabo leaves oregano leaves makatabang kini sa pag-reduce sa risk of atherosclerosis, heart attacks ug sa strokes. Makatabang usab kini sa pag-energize ug rejuvenate sa body. Beneficial in detoxifying body aids and digestion, boost immune system, aids in speeding up metabolism. Ug makatabang usab sa pagprotekta against bacteria can affect skin and gut. So mo kana siya atong himuon og tumaron kabisyo aron hapsay himsog ang panglawas likay sa mga balatian. Wala tay oras, daghang salamat sa inyong pagduyog sa pagpaminaw. Kanato daghang salamat sa mga nakatay up ng mga stations labi na sa mga lugar nga nabot sa tong pagsibya. Labaw na diha sa Big Radio Bayugan City. Thank you so much. And Kiss 102.3 FM Bohol. Good morning sa inyo diha. Kapi-kapi na. Buntag na. Bakod na. Diri sa tuwang programa Ugma Domingo. Lunes na pud kita magduyog. Unsa pa di ay what is? Alright, atangin niyo 5 to 6 sa yung kabuntagon mga bisyo my loves. Hoy Gotodo Kalabo with Drama Special. Kauban si Lolo Daphang og si Mangustin Kulas, no? Okay, so Lolo Kulas o Mang Kulas kumbaga. Anyway, daghang salamat sa inyong pagbanuban kanato. Kini na lamang ang inyong DJ Mike Kiling. O kini po, diyan inyong gwapong taro ay lumping. Kini,
Si Lulubaba, oh. Ah. Yes, sir. Marketing. Yes, sir. Yes, sir.